Pagkaanindot gayud kung wala kay laing gisaligan, kung walay lain nga imong gituuhan nga imong magbalantay sa imong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan, sa matag adlaw nga ikaw nagkinabuhi dinhi sa kalibutan. Pagkaanindot gayud sa kinabuhi sa tao nga ang Dios lang gayud ang iyang gisaligan, ang Ginoo lang gayud ang iyang gilauman, nga mao ang magbantay, nga mao ang magsapnay kaniya, ug mao ang magamping sa iyang kinabuhi. Tungod kay ang dautan igsuon, dili gayud makaguba sa iyang kinabuhi. Dili gayud maguba ang iyang kinabuhi pinaagi sa mga litag sa demonyo. Dili gayud siya maunsa, dili gayud siya madagba, tungod kay ang Ginoo mao man ang nagbantay kaniya sa kanunay. Panultihon 3 bersikulo 26. Ang Ginoo mao ang magbantay kanimo aron malikay ka sa kadaot. Dili kaniya pasagdan nga mabitik sa litag. Igsuon kung ang Ginoo mao ang imong gisaligan, kung ang Ginoo mao ang imong magbalantay sa kanunay, bulahan ka gayud igsuon. Tungod kay dili ka gayud malitag sa tanang buhat sa demonyo sa imong kinabuhi. Dili ka gayud madagma ug dili ka gayud mahiagom niya ng tanan. Tungod kay ang Ginoo mangita og paagi aron malikay ka niya ng tanan. Ang Ginoo magsapnay, ang Ginoo magbantay, ang Ginoo magpanalangin kanunay kanimo aron maangkon nimo ang maayo nga kinabuhi ug dili kagayod niya pasagdan sa imong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan. Amen. God bless sa tanan.